Tibuok si Bana, nagtrabaho ta. Munang giplastar sa Ginoo kay niining adlaw makapahulay ta. Pas nila na no. Nay meaning ang asawa. Asawa, Bisaya. Ayaw supaka aron walay away. Abi ninyo, 20% mga naisulat nga milagro ni Jesus gihimos adlaw igpapahulay. Aduna ra gyud duha ka mga tao. Ang andam o dili andam. Moingon ang andam. Ginoo, salamat kay Ginoo. Niya nagyug ka. Salamat dugay ming nagpaabot sa imuha. Kay ang katawhan sa Dios moagi og mga katalagman ini katapusan nga panahon. Niya nagyug ka ang kaluwasan namo nang mabatnan. Pero ang isa ka pundoks mga tao, mudagan nga tus pangpang. Moingon pangpang, tabuni mi, kay dili mi makaagwantas pagtanaw, niyanang nagsingabot. Duol na gyud mo balik ang Ginoo. Apan makasusubo kay ang uban nakatagpilaw, nakatulog. Morning, ang atong programa, pagpahinumdum, pagpukaw, pag-uyog, stoy, oy, mata na, mata. Di ba? Dili lang sa mga kaigsunan, apan kung dili yun, sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. No? Amahan, inahan, mga kabataan. Og sa ako arong nga topiko, di lang kay gitawag na ko ni og kana bitawng sulagma. Di lang kay tsamba nga mao ni topikong gihatag sa pa. Apan sultihan tong mga makigsunan samtang na malandong ko gitugot gituyo ni Ginoo kay parang ato gyud bitaw padayag ato ma-internalize nga kini ay usa ka adlaw nga ipapahulay alang sa Ginoo. No? Ang Dios nagbuhat siya pinasahi nga adlaw alang kanato. Ngayang mga katawhan, mo ni tun-an nato ron. Muning abi ninyo ini nga hulagway, kinilang hulagway. Atong makita bitaw nga, ang Diyos, ang Ginoo, gamhanan, na mga hulagway, naglantaw siya sa kalibutan. Iyang gilantaw niya, matud pa si Nisis, uno-uno, sa sinugdan, gibuhat sa Diyos, ang langit ug ang yuta. Pagkanindot kay mga kaigsunan. Dili di ay kay sulagma kan, nga nitungha nining kalibutana. Naay katuyuan ang Diyos, sa pagbuhat niya sa tao, o kanang ikaw nga naglantaw karon, ikaw nga naminaw, dili kay sulagma lang, nga niakas kalibutan. Matud pa sa Ginoo, sa iyang usa ka magsusulat, Jeremias 29, versikulo 11, siya, kay ako adunay planos tagsa-tagsa ninyo ka kinabuhi, planos kayuhan, ug dili planos kalaglagan, plano nga naghatag og mayong kaugmaon. Wow, pinalangga mga kaigalaan. Sinugdan, gibuhat sa Diyos ang langit ug ang yuta. Unya, nagbuhat siyang tao. Gikan sa abog sa yuta. Okay, no? Giplastar yun sa Ginoo. Iya yung tihaling gikutihan ba kanang gibuhatan niya taluy-tuy nga ilong. Karami tao, taas nga ilong. Unya, matod pa. Unya, gihoypan sa Diyos ang bangag sa ilong. Paghuyop yun bitaw mga higalag, mga kaigsunan. Sultihan ta mo. Bangon si Adan. May bangon ang unang tao. Ug matod pa, ang katasun sa unang tao nga gibuhat sa Ginoo. Dublihon ang normal nga katasun nato ron sa tao. Perte taasan na, ibutan na itong size lang. Ang normal lang na size. Kaya dito sa ubang mga dapit, na may tag 7. Agay 7.5. 7.6. No? Tingali, size lang. Ibutan na itong size. Ang ako, bitang height, sabi ninyo, 5'8 tagyog ko. Butang ako 4 inches. 6. I-times to. Tagas kayo, no? Pagkanindot kayo tanan. Maunay pagbuhat sa Ginoo sa tao. Unya, gibutang siya dan sa tanaman sa idin. Siya ay naglantaw siya sa mga mananap. Tagduhap, busa. Si Adan, gibati siya kamingaw. Bitaw, ako ramang isa. Gibuhat ang babae. Gikan sa gusok. Di ba? Wala, usbo na ko. Dili gikan sa kamot. Kaya kung gikan patos kamot, dali na kayo laparohon. Mga bana. Mga naglantaw ron. Kung gikan sa kamot yung sa dali, ay hilom diha! Di ba? Pitnukon, hilom ba? Hilom! Ay hilom ba? Okay. May kagikan rakas kamot. Dili. Wala, di na ang planos Ginoo. Wala po gikan still, kay sipaon lang. Gikan yun gusok, kay buot pasabot,
atong higugmaon. Wow! Ang Dios bitaw, Dios sa gugma. Gugma, puno sa gugma. Unya, kanunay siyang makikistorya sa tao. Maunay ni nindot kay sa Ginoo. Kanunay siyang moadtos tanaman sa idin. Makikistorya siya kanila. Unya ba yun siya, di mo maglagyo-lagyo ha? Di yun mo maglagyo-lagyo. Munang, niya, nag-uban-uban sila nga puno sa kalipay. Wow! Di ba? Ba nag-asawa, kan bitaw mag-uban mo, malipayon kay tanan, mag-inagbayay, magkinataw-anay. Di ba? Inahanda na siya, pinalangga na mong naminaw karon. O nagino, di mo maglagyo-lagyo. Di yun ay maayong maglagyo, ba nag-asawa? Nabitaw ko yung na-experiensyahan. Na-assign kong distrito niya na ay mo lagawas sa nasod ba? Mo gawas sa nasod. Siya, pastor, mo gawas mis nasod, pastor. Akong asawa, pastor, kay lisod kay panginabuhi. Sige. Anya, nagplano, sabot na mo. Nagsabot ni gud pastor. Okay ra to. Katong usa ka pamilya, yang asawa nagmatinod anon. Ang katong isa kay pag-abot sa Amerika bitaw. kada adlaw magtawag, mingaw man na, mingaw. Mingaw man magsigig tawag. Dad! Kumusta ang mga bata, Dad? Okay lang. Nagagmay pa mga bata. Musta magkanya? Dad! Mingaw kay tanan, Dad! Dad, muli ko! Yung pambana, ayaw sa! Kaya patakabayan sa utang! Naman na yung utang na katong giplit eh. Ayaw sa! Murang halos kung kada adlaw. Nawag ang asawa. Pagkasunod bulan, sa isa ka simana, kaisaan lang manawag. Yan, pagkasunod bulan, sa isa ka bulan, katulon lang manawag. Sunod bulan, kaysa na lang yung manawag. Niabot ang bulan, gawa na tawag. Ang bana na kung kanang manawag bitaw, panalagsan lang. Ayaw sa ibutang, sa ibutang mang, kay magstorya sa ta. Ingon pikas linya, ayaw. Kay busy kay kustanan, daghang kay kong trabaho. Pero ipadadaan sa kwarta perminti. Pinadadaan siya. Okay ra tingali, no? Okay ra ba? Nga, bahalag. Wala na asawa niya kanang na kwarta perminte. Okay na na. Kami mamalando. Pero nakabuhat na siya nindot nga balay, na siya sakyanan, na siya nagpadako na silang uma. Usa ka panahon niya na. Sabi niyo, usa ka panahon niya na. Ang iya bitaw na kanang luoy nag-uol kay siya bakit dagko niya mga anak. Wa na siya asawa. Pero na siya kaptangan. Niya, sigadto siya sa kana bitawng kanang iyang uma. Lantaw siya dito na iyang katubhan. Niya dito tunga-tunga siyang uma na si katubhan. Iyang katubhan na si payag. Naghilak siya dito sa tunga-tunga sa dito siyang payag dito. Naghilak siya ra isa. Kamigaw sa kinabuhi kong may asawa. Niya, kana bitaw mga lalaki, kana bitaw goal kay tanan, ipahungaw man niyang kagol na may saging. Sumbag gol pa niyang saging. Gala sumbag. Abi ninyo, may gali ang saging, wag yun nisukol. Nabali ang saging. Pagkabali sa saging, wa pa siya nagkontento bitaw, na masipayag. Sumbagon pa niyang haligis payag. Kaya naman si payag dito, sumbag ang haligis payag. Sa kabantay nga naada ay alampinig, nagpuyo dito si Babaw. Ingon ang palampinig, ayaw mig apil-apila kung mag-uol ka. Nga nung apil-apilon man may uyog-uyogon pag yung balay. Kaya magsing sumbag. Suko, bitaw alampinig. Lupad, bitaw alampinig. Daiban, bitaw siya. Pakpakon pa siya sa alampinig. Nang burot, oy. Burot, bitaw. Uli siya dito. Hilak siya, pastor. Unaw siya imong naong anong hubang mo na, pastor. Gipa ako kalampinig. Bisa na kalampinig na suko, pastor. Bitaw. Abi ninyo, dili yun maayo. Maglagyo-lagyo. Ba nag-asawa? Di yun maayo maglagyo-lagyo. Kaya, nahuman sa Ginoo pagbuhat ang kalibutan. Unsay gibuhat sa Ginoo siya, og nahuman ang mga langit ug ang yuta og ang tibuok panahon niini. Matod pa Genesis 2:1. Dayon, unsa may gibuhat sa Dios? Ingon siya, og sa adlaw nga ikapito, mipahulay siya gikan sa tanan niyang mabuhat kiyang nahimo. Alima ka? Sa dihang nahuman og buhat sa Ginoo ang kalibutan. Sa adlaw nga ikapito, mipahulay siya. Dili tungod kay kanang gibati ang Dios og kakapoy. Dili tungod kay gilaayan siya. Apan nganong nagpahulay Ginoo
kay handom niya nga ang tao ngayang gibuhat adunay suod nga relasyon nga sila magkaistorya ug magkahimamatay. Wow! Pagkanindot mga higalag mga kaigsunan. Mahuday na handom sa Ginoo. Matag adlaw ngayang gipili makig-istorya siya kanato. Na siya'y suod nga relasyon. Di ba? Yan naman ang kanabitaw suod imong pinalangga nga asawa. Gusto ka nga makig-istorya kanunay. Unya, nagiyon siya. Unsay gibuhat sa Dios. Genesis 2:3, og gipanalanginan sa Dios ang ikapito nga adlaw og nagbalaan niini kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Ay tulo ka mga butang gihimong Ginoo. Una, gipanalanginan. Panalanginan sa Dios kining adlaw. Dayon iyahang gibalaan. Dayon iyaha kining gipahulayan. Pinasahi ni nga adlaw alang sa katawhan sa Dios, di ba? Pinasahi. Kana bitaw, nay mga kanang baso ba nibutangan nimog tubig bitaw. Tubig, pito gyud ka mga baso, plastaran mog tubig nga kanang init. Unya ang ikapito nga baso, butangan nimog gatas. Butangan nimog Milo. Di ba? Butangan nimog honey nga gamay. Unya o kayo nan. Na imo dayon, papilion dayon nimo mga tao. Asa may inyong imnon? Imong pili yung gas ikapito? Ang ikapito nga adlaw, mga higalag, mga kaigsunan, gipanalanginan, gibalaan, o gipahulayan kini sa Dios. Gani, sa matahom nga tanaman sa idin. Din dito wala pa'y kakapoy, kabalaka, wala pa'y stress. Si Adan ug si Iba nakig-uban sa ilang maglalalang sa usa ka selebrasyon sa adlawng igpapahulay sa kalipay ug kalinaw. Pagkanindot mga higalag mga kaigsunan. Busa ang kamatuoran nagpadayag. Daghang naghunahuna nga ang adlawng igpapahulay gihatag lamang sa mga Hudiyo. Apan dili sa Hudiyo lang, sa ako, sa dili pa lang kini alang sa mga Hudiyo. Dili lang alang sa mga Hudiyo. Apan alang kini sa katanang katawan. Samas kami niyon. O ang pamilya, ang adlaw igpapahulay, gihatag alang kang Adan sa tanang rasa sa katawan. Ito pa, ang adlaw igpapahulay, di lang kay kang Adan. Tanan yun nga rasa sa katawan. Tanan nga katawan. O matod pa, una nga kamatuuran, dili kiniiyas mga Diyo, alang kinis tanang mga tao. Lakip ka, higala, nga naglantaw niini. Lakip ka. Og matod pa din si Jesus mingon, ang adlawng igpapahulay, gibuhat alang sa tao. Marcos 2:27. Tanang mga tao, gibuhatan si Ginoo, kay handom si Ginoo nga nining adlaw, makig-istorya siya kanato. Samas kami niyon, nga gibuhat alang sa tao, ang adlawng igpapahulay, gibuhat alang sa tao. Gani, ingon siya, puti nga tao o itom nga tao. Ang adlaw gigpapahulay, gibuhat alang sa tao. Dato o pobre nga tao, ang adlaw gigpapahulay, gibuhat alang sa tao. Bisag unsa nga rasa sa tao, ang adlaw ipapahulay, gibuhat alang sa tao. Ikaduha nga kamatuoran, usa kini kabalaang adlaw nga ipapahulay alang sa pamilya sa Dios. Di ba? Pag ganindot kistanan. Usa ka adlaw ipapahulay alang sa pamilya sa Dios. Sa gagmay pa mi. Di gyud ako malimtan. Akong tatay di man gyud kay hinimba, pero akong nanay mao gyud nagdala sa moa sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Laliman kana. Layo kayong simbahan. Ang buhaton bitaw, naman may mga silingan nga naay kangga. Kangga katong bitaw guro yon sa baka, nga way ligid, katong kawayan ra kangga. Manakay mi nito, lipay na kaistanan. Kung dili kangga, karumata, may pamilya magkarumata, padulong sa simbahan. Gani na yung mga panahon, kanang gabi, magdalag Petromax, Merkulis sa gabi, Birnis sa gabi, magdalag Petromax, magsakay sa baka, ang mga kabataan, tuwa sa kanang karumata, nagsakay, nagdalag Petromax, padulong sa simbahan. Pagkanindot mga igalag mga kaigsunan. Nanuman nga karon sa itong kapanahunan. Nanay sakyanan, pero dili man makangadto sa balay nga alampuanan. Usa kini kabalaang adlaw sa Dios, alang sa iyang mga katawan, alang
sa iyang pamilya. Ang pangutana, unsang adlaw nga ipapahulay ni Kristo? Unsa kaning adlaw? Atong subayon ang Semana Santa. Sa Lucas 23:53 hangtod Lucas 24:1. Yan na din niyo. Yan siya. Ang panghitabo, muni panghitabo. Sa dehang gidakop si Ginoong Hesus ug gilansang sa cross, iyon siya moingon kita Biyernes Santo, di ba? Biyernes Santo. Sa balaang kasulatan matud pa ni adlaw sa pagpangandam. Kada dayang Biyernes adlaw sa pagpangandam. Ang ikaduha ang dayon human sa Biyernes, gilupag kahapon, gilubong siya. Gilubong si Kristo mo nang Sabado di Gloria. Mo na siya. Unya ay adlaw igpapahulay matud pas balaang kasulatan, no? Ang Biyernes de adlaw sa pagpangandam, ang ikapitong adlaw adlaw ipapahulay. O nga sabat gitawag ni Sabado di Gloria, unya pagkabanhaw ni Kristo. Yun siya, Domingo ang pagkabanhaw ni Kristo og dayon unang adlaw sa semana. Ana day. Sa ato pa ang adlaw igpapahulay mao ang gitawag og Sabado. Pagkanindot mga higala makigsunan. Og ang Sabado, maoy adlaw nga naas tunga-tunga sa paglansang ni Jesus og sa iyang pagkabanhaw. Maunay kamatuoran, mga higalag makigsunan, matud pa sa balaang kasulatan. Gani, ikaupat nga kamatuoran, resita kini sa Dios alang sa kakapoy ug kahagos tao, di ba? Tibuok si bana, nagtrabaho ta. Munang giplastar sa Ginoo kay niining adlaw makapahulay ta. Pastilanan, no? Ingon siya diya. Usa ka tibuok adlaw sa usa ka semana. Pito man ka adlaw sa usa ka semana. Ingon siya, usa gyud ka adlaw sa semana akong ihiklin ang akong mga pagpaningkamot, ang akong trabaho, eskwela, negosyo, o dili ako maghisgot o maghunahuna kanila. Ako silang itugyan sa kamot sa Dios. Og dayon, ang akong panghunahuna, makabaton og simnimana nga pagpahulay, masinati ang kagawasan gikan sa kabalaka, kakapoy ug kahago. Di ba? Pananglitan, example, tibuok yun, tibuok adlaw. Tibuok si Bana, magtrabaho ka. Di ba? Kapoy, maayos kay Ginoo mga higalag makigsunan. Nakita sa Ginoo nga ang tao, hago magyug kastanan. Iyahang giplastaran og usa ka adlaw nga ipapahulay. Alang kanya, pinasahi ni nga adlaw. Undang sa tong trabaho. Ang buhato ni ay mamalandong magsimba kaniya. Pagkahuman sa maong pagbago, andam na usab ako pag-atubang sa hagit sa bagong simana. Di ba? Pagka Sabado, human yun Sabado. Pagka Domingo, wow, refresh na ka, bago na ka. Pagkadindot sa Ginoo, mga higalang mga kaigsuunan, nakita sa kinis Ginoo. O ang usa ka adlaw isa gikan kaning adlaw ipapahulay pag simba na tos Ginoo isa gikan sa sunset hangtod sa sunset, gikan sa kanabitaw ang adlaw musalop na hangtod pud sa pagsalop sa sunod nga adlaw. Wow, kining pagbag-o ibudabanan sa pagsimba, pagampo ug pagdaig, di ba? Atas balay alampuanan. Nimba ta dito. Manganta, bibo kay tanan. Manganta, mga makighangop sa mga kaigsuunan. Magdinasigay, magampo. Importante ang pagampo, mga higalag, mga kaigsuunan. Gani, kada bitahong, anang, mubiyahe ta? Mubiyahe. Kinahanglan gini, magampo ta. Importante ang pagampo. Pagsimbas Ginoo, pagampo. Na ako'y eksperyensya, nagbiyahe mi. Kaning pagampo ina diri model sa ko gamay ha nga kanang sa paabatag adlaw ipapahulay mugahintag panahon sa pagampo, pagsimba, pagampo ug pagdaig sa Ginoo. Padulong ni mong biyahe, gingnan ako akong asawa day, magampo sa tay gagmay pang mga kabataan. Ang mga kabataan dito sa una alikod bitaw dito sila nangatulog. Human yun na magampo Ginoo, magbiyahe nami, ampingin taon mi. Larga na. Ano ba na? Dagan. Okay pa kayo. Kagayan may magikan. Unya, subida. Pag-abot na mo spirito, subida. Ano ba na, no? Dayon, dito na, kafatag na. Unya, abot ang panahon nga na, ay kanabitahong.
kanang lugsungon kay tanan, lugsong ba niya, walop bitaw. Dahil ni Boylo nga, nakatrack nga, kanang truck nga tinwheelers, kargado kay simento, kargado kabilya, Boylo gid siya, ngeng! Pagsubid daw yun, ngeng! Ano ba? Pag-abot na gusto mo, kay, waan man ngeng! Naluros, bitaw na! Naluros ba? Panulos pagkaluros. Unya, mo po'y pagbahada na ako. Nakabantay yung ko, ang truck na naluros. Unya, bisag unsa og brake, yung mga brekan, kay bugat kay tanan, simintong kabilya. Ako po, kapuli ko brake. Ada ang brake yung ko, dool na kayo, Unya, nakahunong rin yun siya. Pagkahunong niya, ako dool na kay kustanan. Ako bitaw, naghawid ko sa dibila. Mura yung kong makuyapan ba? Ngano? Akong gilantaw kung mapagyan mi nagampo. Stila, no? Kung mi nagampo, diatong higayon na to, ayun mi sa likod ba? Pagkaluros, natuhog-tuhog yun mi sa mga kabilya. Mga higalag makiksunan, importante ang pagampo. Pagdahig, ug pagsimba, ning adlaw ipapahulay. Wow, pagkanindot kaya ikalimang kamatuoran, ang Dios ang nagpili niini. Dili nako mahimo ang pag-usab niini. Mo na siya day. Napili na sa Ginoo. Nag-ingon siya din niyo. Ingon siya, ang Dios nakapili na. Dili ko mahimo ang pagpili og adlaw ipapahulay. Ang Dios nakapili na ang adlaw ikapito o ang gitawag og Sabado nga adlaw. Mao ni adlaw nga pinasay alang sa pagsimbas Ginoo. Dili ko mahimo ang pagpuli sumala sa akong kabubuton sa usa ka adlaw. Ang Dios lang ang nakamakahimo nini ug iya na kining nahimo. Wow! Tao raman ko nga gikbuhat sa Ginoo. Ang adlaw giplastar na sa Ginoo. Ang ako musunod na lang ko sumala sa hanay na plastar sa Dios. Gani siya nagpanalangin og dili ako makausab niini Números 23:20. Dili mausab sa tao. Nagpabilin kini nga adlaw sa pagsimba sa Dios. Sama nga ang akong asawa espesyal alang kanako. Mga higalag makigsunan nga naglantaw. Lantawa ang iyong panagway sa imong asawa. Espesyal na alang kanimo. Ang adlaw ng ipapahulay, espesyal usab alang kang Ginoong Hesus. Alag ka nato, espesyal na atong asawa si Ginoong Hesus. Ang adlaw ipapahulay, espesyal usab kini alang kaniya nga iyang gihatag kanato. Ikaunom, ang adlaw ipapahulay o Sabado, iyas manluluwas. Gani, nag-ingon siya, Marcos 2:28, ang anak sa tao, agalon usab, kang kinsa na ilalom bisan ang adlaw igpapahulay. Abi ninyo, 20% mga naisulat nga milagro ni Jesus gihimos adlaw igpapahulay. Niyan ang maong adlaw, iyang gikalipay ang paghumpay sa mga pag-antos ug nasuban. Di ba? Care group! Di ba? Panahon, mga Sabbath school class, pagkasabados hapon, human sa iway, manglakaw, mambisita, mungadtos mga masakiton, magampo kanila, maghumpay kanila. Mo ni gihimo ni Ginoong Hesus. Ingon siya, naparelease siya sulod sa 38 katuig. Ang taong nagdala siya higdaanan og minglakaw. Naghigda siya. Giayo ni Ginoong Hesus. Juan 5:1-15. Unya, ang gidibunyuhan, nakabaton og kagawasan. Mingon si Ginoong Hesus, gumawla kamo, gikan kaniya. Nakabaton og kagawasan. Nagsakit og nagtiko ko sulod sa 18 katuig. Ang babay, ingon si Ginoong Hesus, maayo ka. Maayo ka. Wow! Buta, gikan sa pagkahimugso. Ang tao may ingon, kaniadto buta ako, apan karon makakita na. Wow! Ang ganindota, no? Ang handom sa Ginoo bitaw, nga ang tao magmalipayon. Mao ni handom sa Ginoo. Ikapito, ang Sabado, mauilhanan sa kung gugma ngadto kang Ginoong Hesus. Nahigugma tas Ginoo. Siya, nahigugma kamo kanako, bantaye ang akong mga sugo. Gani, nag-ingon siya,
Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Juan 14:15. Ang balaan isya, og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay. Og sila mahimong usa ka timaan o ilhanan, tali kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova ang inyong Dios. Di ba? Pagkanindot, no? Kining adlaw igpapahulay, usa ka timaan og ilhanan alang siyang katawan. Kaya pagkadaghan sa mga manok bitaw, na kay mga silingan, na kay silingan, namuhi mong manok. Unya, ang imong manok, na kay timaan, ang timaan nimo gibutang nimo singsing nga pula. Magsuroy-suroy na dihang mga manok. Bisan pag magkatap na tanan, magsagol-sagol na tanan, pero makakita kag na singsing nga pula, makaika, kana nga manok, ako ana. Wow! Ang Ginoo, nasa ilhanan siya makatawan. Pagkanindot Ginoo, salamat kayo. Unya, nag-ingon siya din niyo. Ezekiel 20:20. Ang kaminyoon, maoy ilhanan sa gugma og kalinaw, tali sa usa ka babae og lalaki. Di ba? Ha? Kumusta man ang atong kaminyoon? Ako'y gibasa bitaw. Hingan siya, naay meaning daw ang kwan? Naay meaning ang asawa? Asawa. A-S-A-W-A. Asawa. Bisaya. Yun siya. Parang malipayon ang pamilya siya. Ang asawa yun siya. Ayaw supaka aron walay away. Mga bana, di ba? Ayaw supaka aron walay away. Di, malinahon. Pero kuya sa kuya ang meaning sa bana. Naapoy meaning sa bana. Abi niyo, unsay meaning sa bana? Ang meaning daw sa bana, bisan asa na ay asawa. Pero dili ni alang sa katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios, mga pamilya sa Dios, yun siya, ang kaminyoon may usa ka ilhanan sa gugma og kalinaw, taliwala sa usa ka babae og lalaki. Sama usab, nga ang adlaw igpapahulay, mailhanan sa atong gugma og kalinaw sa atong Ginoo. Wow, pagkanindot kistanan, no kadaghan sa mga tao. Nagsimba, ang adlaw igpapahulay, mailhanan sa gugma og kalinaw, sa taliwala sa mga anak sa Dios. Gani si Kristo pagbuhat na niini ug iya kining gibantayan. No? Lucas 4:16. Ug siya miibot sa Nazaret, diin siya nagtubo, ug sumalas iyang nabatasan. Misulod siya sa sinaguga sa adlaw igpapahulay. Musulod siya simbahan, matag adlaw igpapahulay, mitindog siya aron pagbasa. Wow! Ihemplo ni Ginoong Hesus. Matod pa, uno Pedro 2:21, kay sa maong pagginaway, gipanagtawag kamo. Sa maong pagginawi ni Ginoong Hesus, gipanagtawag kita. Nagbilin siya kanatog usa ka panig-ingnan aron atong sundon ang iyang tunob. Wow, pagkanindot mga igalang magkaigsunan. Giplastar ni si Ginoo. Yaning gihatag kanato nga ehemplo sa balaang kasulatan. Nag-ingon siya, kung kamo nahigugma kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mga higalag, mga kaigsunan. Sa dili madugay, si Jesus mubalik. Mubalik si Ginoong Hesus sa dili madugay. Ug sa pagbalik ni Ginoong Hesus, sumala na sa atong natun-an ni adtong milabayng mga gabi. Aduna ragyoy, duha ka mga tao. Duha ka mga tao. Ang andam ug dili andam. Kapitaw katubitaw atong andam, moingon ang andam. Ginoo, salamat kay Ginoo. Niya nagyug ka. Niya nagyug ka. Salamat dugay ming nagpaabot sa imuha. Kay ang katawhan sa Dios. No? Muagi og mga katalagman ini katapusan nga panahon. No? Adlaw na tong ipapahulay nga gitugot sa Ginoo nga kining adlaw mo magsimba ta kaniya. No? Ginoo, dugay panahon, nagpaabot mi sa imo. Salamat kay Ginoo. Niya nagyug ka. Ang kaluwasan namo nang mabatnan. Pero ang isa ka pundok sa mga tao, mudagan nga tus pangpang. Moingon pangpang, tabuni mi, kay dili mi makaagwantas pagtanaw. Niyanang nagsingabot. Usbon ako mga higala. Duha kapundok
sa mga tao. Katong nagsimba sa Dios sa iyang adlaw nga iyang gitudlo nga nining adlaw maghimaya ta kaniya. Apan katupong mga tao nga nagmakuli nga naghuna-huna sila nga kana nga adlaw wala na. Higalag mga kaigsunan ang pagtawag naa kanimo. Gitawag kas Ginoo kay handom sa Dios nga sa iyang pagbalik muuli ka sa langit nun nga puloy-anan. Pagkanindot no? Banag asawa, mga kabataan, manguli ta sa langit nun nga puloy-anan. Kay kining kalibutan nga tong gipuy-an, daw sama na kini sa usa ka sinina nga nagkaanam na pagkagidlay. Na, di ba? Na ako'y gipamalandong bitaw? Sa gagmay pa. Sa gagmay pa bitaw. Ang amahan o inahan, matinud-anon kay nga nagsimbas Ginoo. Ang mga kabataan sa gagbay pa, sungayon god, sungayon, babahon, unya, layo king simbahan, magbaklay. Intawon ang amahan o inahan, nagkadusingot, samtang ilang ginadala ang ilang mga anak, padulong sa simbahan, aron ang mga kabataan, matag-adlaw ipapahulay, ilang gidala, ilang mga kabataan, aron ang mga kabataan, mamatuto, matudluan, mahimong buutan, ngadto kanilang ginikanan, ug ngadto sa Dios, nga mao'y nagbuhat sa langit o sa yuta. Nagkaanam pagkatigulang ang mga ginikanan. Anam pagkatigulang. Ang mga anak, nag-anam pagkadagko. Ay mo silang mga buutan nga mga anak. Kanunay sila, manimba, tibuok panimalay, manimba, ngadto sa simbahan, matag adlaw Sabado, tua sila sa simbahan. Miyerkules sa gabi, Birnis sa gabi, matinud-anon kay sila, matag adlaw Sabado, tua sila sa simbahan, malipayon kay sila, nagkaanam pagkatigulang ang mga ginikanan, ug sa dihang nagkatigulang ng mga ginikanan. Ang mga kabataan na nagko hangtod na minyo. Naunsa ba? Nasa pagkaminyo. Ang mga kabataan, nag-anam-anaman, pagka-kanabitang, pagkabugnaw sa pag-alagad, nausab. Tingali, nadala sa ilang asawa. Inana na siya. Nadala sa ilang asawa. Ang amahan bitaw, ginikalat, tigulang na kayo. Nagsugod niya. Niya, muadto dong, magimba na ta. May ang anak pa. Sunod lang ko pa. Masunod na ko sa inyo ha. Anya, ang ginikanan hinay-hinay daw ganito sa simbahan. Nagtulo ang luha kay gusto nila ng ilang anak, ilang ikauban sa simbahan. Niabot yung panahon ng mga kabataan katong mga anak nga sa gagmay pagidala. Niabot ang panahon nga nagbagloy-bagloy sa pagalagad. Wala na musimba. Unya, naglunang nas kalibutan. Naglunang nas kalibutan. Ang amahan bitaw. Grabe ang sakripisyo sa amahan. Naghilak ang amahan, Ginoo. Maluoy ka, Ginoo. Ako mga kabataan. Kanya, niabot ang panahon na kana bitaw namatay ang amahan nga punos kagool. Niabot ang panahon nga ang inahan, amahan matay nga punos kagool kay ilang mga anak nga ang ilang gipangabudlayan. Karon wala na nila ikita sunod sa simbahan. Matag adlaw Sabado, ilang nakita ang ilang mga anak nga naglunang nas kalibutan tungod sa kagool sa amahan o ginahan, nangamatay sila nga magulanon. Iabot ang panahon mga kaigsuunan nga ang anak nakapamalandong. Pamalandong siya ba? Papag si mama, mga buutan kay istanan. Andam sila sa pagbalik sa Ginoo. Ako, yung ipamalandong bitawag yung makagahapon, nga mingaw kayo. Gusto ko ikauban si papag si mama. Abin niyo mga higalag makaigsuunan. Ang anak nagbago. Nagbago siya. Yung si Ginoo, maluoy ka. Ipabalik ang naunang gugmas pag-alagad nako. Magmatinud-ano na ko nga na kanimo, Diyos. Ang anak, ibalik sa pag-alagad. Dayon, nagmatinud-anon sa pag-alagad, unya, nangamatay po sila, natigulang sila, nangamatay po sila, gilubong sila, tapad sa lubnganan sa ilang amahan.
Apan sa lubnganan silang amahan. Sa adlaw sa pagpangabanhaw. Dini ang nindot kay mga higalag, mga kaigsuunan. Sa adlaw sa pagpangabanhaw. Pagbangon sa amahan, kay sigurado ang amahan sa langit nun nga puloy-anan, sa kinabuhing walay katapusan. Pagbangon yun, pag-ingon sa Ginoo, pagmata ka mo. Ang amahan bitaw, mibangon, salamat Ginoo, nga ni anak ka. Tingali, nakapamalandong siya ba ang ako kang anak, no? Pagpahulay na ko, sa katulugon, sa kamatayon ng akong anak, nagbagdoy-bagdoy. Paglingi niya, nibangon po ng iyang anak. Nibangon ng iyang anak. Ginaksanay sila. Amahan, inahan, ang mga anak. Nagginaksanay sila pa. Salamat kayo pa. Sa ihimplo ng imong gipakita pa. Bisan toon, daw na naglunang ako sa kalibutan. Pero salamat pa nga pinaagi sa grasyas Ginoo. Nakabalik ko sa pag-alagad. Unsa kalipay ni anang panahuna. Manguli ta sa langit no na puluyan. Mingaw ang langit. Naikanta mga kaigsuunan, no? Mingaw ang langit kung pamilya di madala. Malipay ka ba sa langit mag-inusara? Samtang may panahon, andama ang imong panon. Di ba? Mingaw ang langit. Kung usa sa ato mga kabataan, wala dito. Mga anak, kung naminaw ka karon, mauni panahon nga mabuhi, pukahon ka pag-usab, pag-alagad ka matinud-anon. Tingali, ginikanan. Ang wala na sa nag-alagad. Ang mga ginikanan nga mao'y naglukdo sila mga anak. Nagbaba sila mga anak. Apat sa pagligid sa mga panahon. Ang ginikanan mao'y nabugnaw sa pag-alagad. Kini nga mensahe mga higalag, mga kaigsunan. Mga ginikanan, pagpukaw ni nato. Kita ang tanan nga magmatinud-anon tas pag-alagad ining nagkahinapos na nga sugilanon sa kalibatan. O sa pagbalik ni Ginoong Hesus, tibuok pa ni malay. Nga nabatinud-anon nga nagsunod sa Ginoo sa iyang mga balaod. Matinud-anon nga nag-alagad sa Ginoo, sumalas adlaw ipapahulay, nga gitudlo sa Ginoo nga nining adlaw maghimaya ug magsimba mo kanako. Mingaw ang langit kung usa sa atong pamilya wala dito. Nag-awhag ang Dios kanatong tanan. Ang iyang awhag 1 Pedro 2:21 kay sa maong pagginawi gipanagtawag ko kamo panghigalag mga kaigsuunan, gitawag ka sa Dios ug nagbilin siya kanatog panig-ingnan o sulundan aron magsunod kita sa iyang tunob. Magkinabuhi ta nga Dios nun ug sa pagbalik ni Ginoong Hesus, ikaw nga naglantaw, amahan, inahan, kauban sa mga kabataan. Ikaw ang naglantaw karon. Ang handom sa Ginoo, muuli mo, tibuok panimalay sa langit nun nga puloy-anan. Una, gaksa inyong mga anak. Gaksa, ampui sila. In katapusan mga panahon, gaksa sila, ampui. Ginoo, imuning gasa ka na mo. Sa pagbalik ni mo Ginoo, dili ka mangita sa mga butang, kundili ang pangitaon mo Diyos, ang akong panon akong gipihal kaninyo. Os ba na ako, os pagbalik sa Diyos, manguli ta sa langit nun nga puloy-anan.